Kol, mangaon ta, Kol. Pin. Taon. Taon niya. Imo man na. O, tulong ni kabuk, tag sa tao. Agda-agda niya. Gamay sumsum. Wa dayon unsa kadugay ba oy? Oy, yan ay butang sa. Oh, Ikay, ikay ato na. sa ning pa pabugnawon. Ya, init gina. Okay, ibutang pa man ka Oh, nato. sige. Init eh kayo. Gnaon man. Oo, pabugnawon. Eh. Oh, dili mo mangaon. Oh. Tingay maglaway mo ha. Mi ay. Mura makanang mura makanang Sana oh. usa ka tuig nga wa makagawas ba. Pili ito. Putay mo taon na tanong sa. Lami man ni. Murag Lami pa man wala gani ka sa uyab. Hindi lang siya. Lami pa man sa uyab. Na. Mas lami tong uyab eh. Unsa may lami na nga. Di man ta maka Ita sa ni Tula bayaran na. na nga. Taon taon. Kuan naman apiki man kayo pingis man. Alam ka kon? Pero nga sando ko. Sa man Ano sa ano sa ni kalamay ng anip sa Sa man sa ni ni siya mo dag kuan. pilit man kay ni. Pilit. May pangkalamay kay mo pilit pa pero imong uyab ko di gyud mo pilit nimo. Sa. Ito papilit ito nga. Dangog po to sa ilangang pot. Sige, sige kuan pang panguan dia. Kaon pinaon sa magka kami. Ikaw raw iting kuan diha, magrepere ka man diha, di man ka mukaog nimo. Lingaw ka niya ba kay brag mina ko brag kumar gina niyang pana ba. Maya. Kaon ka bala kuwang. Kaya atong padaganon si angkol nga to. Padaganon. Kuan, palit og pan. Slash bird. Slash bird ba bird? Slash bird daw. Charog, di matulid ang tilanig dinagan pa do nga to speaker eh. Uli, uli ang kimpang na ba? May may mo ha. One bar laman duha. One bar bitaw. Murag wa matarong glugo ko. Ha? Wa matarong glugo ba imuha jungan may nabunutan. Mo lagi. Sige lang. Ang nga kita patulogod. Wala. Oh, mao ra sad. Wa nga ni kalamay no. Pilit ni siya no. Pilit ni daw dangog. Pero nga lagi ugin mo. Ay, Ito ano? Uy, Ubo lagi ko, pre. na may kupid. Saan ko na, pre? Dirim ka Ay, mag sorry. Pagkaon dre. dirim ka mag-ubo-ubo nga. Ano na siya? Kana man ka do. Ano rin? Ubo lagi ko. Ah, Ano nga niya ko? Ubo ka? Oh, ganyan na akong ubo. Dre kay bro ma. Oh, sikit-sikitin diri ba ban sa iring. Ang problema. Sige, sige, sige. Na. Mag Ubuhan ko. Eh, ubo mo ngayon. Ubo man siya eh. Sam ning Tinuyo mo na mo, pre. Pasensya lang gid mo kay iubo ko. Pre, di ba naman kay tamba sa ubo, pre? Patay paitan ko puro taon. Di mo ko to, pre nga. Nakay ubo pre, bro. Kondisyon mo kay kagudo. Ubo ko, pre. Gahi, gahi kayo ubo. Gahi kayo. ubo no. Di, ako ba kay may ko kapalit yun diya. Nakabalita mo kong nakay nakay tamba sa ubo. Na kuila na nga re, pre. Nya, Ah, Hindi. pwede, pwede mo kuan pre kanang mo Tagaan, teka. Oo, oh, lang ta ko nimo kay dugay na diya akong ubo. Katakot sa ni kawana sad. Takdan ka na ako. Sorry na ako. Makasama Tambal ni. sa ubo. Oh, di ba naman ka to Crispin? Nam lagi kay. Katong para sa ubo ba? Na na na. Okay, tanaw kay. Gani pre. Ay wala, oo, ay lang talawa kay. Ano ni? Mo na. Kana mao na na Nya, siya. epektibo dire. Inom ka na pre. Buntag sayo, inom ka. Mo ba? Ay lag pamahaw ka na liim na. Salamat ani pre. Ato nako kay akong Okay, wala problema pre. Oo, tuman ako. Ya, Bugil na siya. ato nako. Ay, sa pre, sa pre. Ha? Asa, asa la ka pre. Tuman. Kana di, may deposit biya. Ba biya ka. Karong panahon na, wala libre ang panahon na. Oh. Uli na ni wala Deposit, eh. deposit. Oh. Bayad ko ni bayad. Di murag nahog na siya gipaulian Oh, niya. sige, way problema. Blitson ka Basta kay ko. maayo na kong ubo. Gahi ang gid ko. Kana. Oh, salamat kayo. Sige pre. Oh, salamat kayo. Ato nako. Sige, hinahinay lang ha Ay, para pagdugay makuha eh. na imong ubo dito. Takdan man nimo da. Bartag ko gagamay taon. Mura man tong Tagi daw. padung COVID iya kuan. Sa to tabala. Tambal sa ubo. Ha? Tambal sa ubo. Imong hatog ka ng Karang ubo mong gay kayo nga rin nang gima. Ulian, ulian na to. Pre na imong gimpang. Ah, usa ka inom. Ayo na imong gimpang. Ya matra. Ulian na. Ay pagbugal-bugal ha. pagpalit sa Ano kuan. ya? Oh, Di ko ngayon ba? Grabe pa na atong konstiil nun. nakiskwenta niya. Eh, di Kay siya. makayo daw. Ako Sa to, kainom ra. ako to silbaran tong iya kay basig naunsa tong iya. Kaya unsa, kay salig sa Di ko pa talag tumar ng kuan ay. Tambala. Agoy! Gusto nang guro kay kag naong ba? Pre, Ah, pre. Nya, basta pre. di, okay man pre. Umok na ako bubo pre. Ah, ayo. Ayo. Ay, naulian ka. Oh, naulian din ko. Pero wa ka ka masikta to kuan ni pre kay no. Umok ang ubo ko, murag na ako nang matigdan lain. Unsa may matigdan mo pre nga? Okay naman kay mong ginawa ka. Oh, okay na. Eh, tanawa ko no. Okay, murag na. Lahi man jud akong pamati gyud naa mo jud ko nang matigdan. Lah, sayo kung hatag mo pre. Ha? Na. Wa nga, di ara di ang tatong tambal sa ubo pre. Atay kantok ra gyud pre. Mao, unsa man ang tambalan mo nahatag nako di ay? Bayagram ni kung hatag mo pre. Na! Mao din ni pre nga wala. Sus, oh, tawag. Hapon ko kaantos sa pre. Sinsa sige ka pre. Unsa man akong turag say, turog turog Sayo turog kung hatag mo, pre. tayo. Mao, unsa man ni siya ko pangiyag. Naghiya na pre. Na! Antos ko ni pre. Oh, gisayo lang ka ano, oh, gahapon po kaantos ni, wa pa kay muluran ni pre. Agwantahan na pre kay. Sayo jud hatag mo pre. Sab man ni nga. Basta paita ani pre, makantos ko masiko gingon ani ani pre. 48 hours na pre, muha na na. Basta paita.